Abli sa kadit binagda kog tubig init ngay kog asukar. Mag-41 siya, mag-41. Ngay kog tubig init gamay uy. Ay kang asukar. Ang binaw. Ang binuglayabaan ka. Tagodel na ra. Kaya da kog tubig init. Asang putol. Dalas init. Ay! Gawas yun, dagan tayo. Kabalo ko nang ikaw, ito. Ako sa lusok ito. Tuyuban ka. Tuyuban ka sa kape. Be. Pa man tubag eh. Una tayo unot sa bohes, ay. Okay. Besh, asa ka? Asa ka? Madto. Tutal na para mga Taga sukar be ka dito gamay. Na kaya sukar? Mitas kape. Kap magkape ko. Siya, basta imo na siya, di ka maglabot sa gamit nga di imo ha. Tanawa ko ang pangaway na kabutang at tunay ng lakaw na